Ang Dios nga nagtinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya. Aron, take note, aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise. So kinahanglan ay mutubo ang paglaom. Amen. Kinahanglan mutubo mga igsoon ang paglaom, nagpasabot ni nga nagkataas ang ato ang kahibalo mahitungod sa Dios. Importante ba? Dili. Importante. Ano man, pag ang tao adunay kahibalo, dili siya muundang sa pagtahod sa Dios. Mutubo po mga igsoon ang iyang paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, dili pinaagi sa ato ang kaugalingon. Dili pinaagi mga igsoon sa imong pastor, dili pinaagi mga igsoon sa imong mentor, kun dili pinaagi sa Espiritu Santo. Mauna mga igsoon ang gahom aron mutubo ang paglaom. Hallelujah. Gawas pa niya mga igsoon, gawas sa ato ang pagsalig sa mga saad sa Dios. Ato adayon nga gatson ang pagtuo nga lang i-build in nato, gamiton nato kada adlaw. So let us walk by faith and not by sight. Mula kauta des pagtuo mga igsoon, dili sa mga butang atong nakita. Kay ang mga butang atong makita labaw sa tanan kung di nato makita, di nato madawat mga igsoon, ma-discourage ra ta. Di nataganahan mo trabaho. Di nataganahan mo buhat sa kabubuton sa Ginoo. Kay bao kini ang nakastagnant ang mga butang atong nakita. Pero kung maglakaw ta sa pagtuo mo nang ingon sa Apostol Pablo, ayaw ninyo i-focus, ayaw ninyo ilantaw ang inyong mga mata sa mga butang ni inyong makita ninyo sa imong palibot. Apan inyong itutok ang inyong mga mata ngadto sa Dios nga mao itigtapos sa inyong pagtuo aron nga makapadayon kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Mutubo kita sa ato ang kahibalo sa atong buhit nga Dios. Okay, mutubo man atong kahibalo diha sa Dios, mutubo usab ang atong paglaom. So ato aning i-gamiton sa adlaw-adlaw. Ikinabuhi nato mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Labi na ang pagtuo mga igsoon kay kanunay tang in touch, kanunay tang giulitawhan mga igsoon sa mga problema, sa mga kalisdanan, sa mga challenges. And this is your turn to respond. Kung ang imuhang pagtuo, kung atong ning gigamit mga igsoon kada adlaw, then mudan agtag samot sama sa bindisiw sa adlaw sa udtog-tutog. Amen. Hallelujah. Kinahanglan mga igsoon, kung ato ni siyang gigamit matag adlaw, kinahanglan nga atong ikinabuhi mga igsoon ang atong pagtuo diha sa ato ang pagpadayag. Diha sa atong pagbuhat mga igsoon. Kay mo kana gisulti ni James chapter 2 verse 17. Ingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17, kung ang tao mga igsoon naglakaw siya sa pagtuo unya walay buhat, kung sa may mahitabo sa usa ka tawo. Kung nagtuo ang tao nga adunay Dios, unya wad niya buhatan. Sumala sa Santiago chapter 2 verse 17. So, sama siya sa patay kini ang pagtuo kung walay buhat. Kung imong padayonon sa pagbasa mga igsoon diya sa bersikulo 22, sama ra ang usa ka tawo nga nakakita sa iyang hisura sa salamin. O sa pagbiya niya sa iya sa salamin niini, nalimot na siya kay kato iyang nakita na bod nga iyang nakitaan, mao naman usab ang iyahan naa sa unang-una. Di maingon ani ang tawo mga igsoon kung siya mutuo lang nga wala niya giubanan og buhat. So importante di ay mga igsoon nga human sa tong pagtuo sa kahibalo nato, kinahanglan nga ubanan sa buhat. Trabahoon nato mga igsoon. Let us always work out the salvation nga ato ang na hibalaan, nga atong nasabtan
mga igsoon. Ubanan sa buhat ang ato ang pagtuo. Hallelujah. Then, kitang tanan mga igsoon, unang naatay tigom sa matag simana, tungod kay ang purpose ani, na madasig ang atong pagtuo. Madasig ang atong pagtuo mga igsoon nga sumala sa gisaysay ni Sis Bindulin kaniha, na wala siya nakaibalo nga ang iyaha di ay nga palibot nga nag-check-in dito sa ilahang mini hotel. Hallelujah. Mga Kristohanon po di ay nakadawat siya panalangin. Amen. Hallelujah. Panalangin sa mga pag-ampo. Hallelujah. Ingon ani. Nganuman tungkol kay usa ni kapagdasig mga igsoon, di nato ni kalimtan Hebrews chapter 10 verse 24 hangtod sa verse 25. Mosab ni ang ato ang panagsultihan sa milabang Domingo. Nga, let us always fellowship with the believers mga igsoon. Or di nato undangon, no? Ingon diri ang verse 23. Kung atong sugdan sa verse 23. Verse 23, magpabilin kitang malig-on sa paglaom. Take note. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan, kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Hallelujah. Unsay saad kanimo? Unsay saad sa Dios nimo nga panalanginan kaniya? Dino sa buhaton sa Dios. Panalanginan ta sa Dios. Kung unsay gisulti sa Ginoo sa iyong mga pulong, mo na mo abot sa imong kinabuhi. Hallelujah. Tungod kay nag-umapaw ang atong paglaom diha sa Ginoo. Sulay mga igsoon ug undang sa Dios. Di ba kanang imong kinabuhi, kanang imong hunahunang mga igsoon, paling pagkamalaha sama sa usa ka tanom nga wa maka mabubuhi sa usa ka bulan. Balik yung pagkamalaha ang kinabuhi kung wala ang presensya sa Ginoo. Mao na kinahanglan yun nga dili nato undangon matud pa sa verse 24. Ingon siya, magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma o sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Sama sa itong gibuhat karon, mao ni gipasabot sa Hebrews chapter 10. Ina na imong tapat, magdinasigay kita. Nganong kinahanglan magdinasigay? Tungod kay hapit na ang pagbalik sa atong Ginoo nga atong manluluwas. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Mao ni ang pinaka-highlight sa ato ang Kristohanong pagkinabuhi nga si Jesus mobalik dinhi. Hinumdumi na ang iyang balikan katong iyaha. Hinumdumi na ang balikan ni Kristo mga igsoon katong mga taong puno sa kasinatian, sa gugma sa Ginoo, puno sa kahibalo, may tungod sa kaluoy sa Dios, may tungod sa kaayo sa Dios, may tungod sa gugma sa Ginoo, o may tungod sa iyahang pagkakustisya. Muni iyahang balikan mga igsoon. Pero kung nakapuliki ta sa itong mga trabaho sa itong balay, ug atong gibaylo mga igsoon, ang buluhaton sa Dios, dili gyud ta balikan sa Ginoo. Munay hinumdumi. Kaya ang balikan sa Dios katong iyaha. Amen. Hallelujah. So, mauni mga igsoon ang pagdasig sa matag usa-usa. Ang imong nabatunan, pwedeng mo dako tungod na sa imuhang kasayuran, sa imong pagtuo, sa atong pagtuo, o sa atong pagsalig o pagtuo sa Ginoo. Then, kinahanglan mga igsoon, as a mother, nga adunay mga anak, meaning kalibutan ng mga igsoon, naging kahimugso, na nakapaton o kusog ang ilang mga anak, kinahanglan nga usa ka inahan nga mahimong impluwensya na diha sa pagtuo. Okay? Kinahanglan ikaw strong yun ang imong influence nga sa imong anak mga igsoon, nga kanang imong anak kung muduol ka sa church dala pud nimo. Amen. Amen. Amen ba mga ginikanan? Kinahanglan nga
kita mga ginikanan. Inahan mga igsoon, kinahanglan nga ikaw mo'y influensya, dakong influensya sa imong mga anak nga dadon guni mo diri sa church. Amen. Hallelujah. Aron nga mag-Sunday school. Maayo kayong programa sa Ginoo tanawag gilain ang mga bata para tudluan sila. Amen. No? Ang role mga igsoon sa simbahan is to teach the spiritual nourishment sa mga bata. Dili tudluan og unsaon pag-ihap. Amen. Tudluan og unsaon atong pagkinabuhi sa pagtubo sa atong bilang Kristohanon. Di kay ang tudluan nato, ang itudlo nato mga igsoon, kanang itudlo nga pag-ihap, pagkwenta dito na sa eskwelahan. No? Sunday school mga igsoon, gamito na siya para sa spiritual nourishment. Amen ba? Na? Tudluan atong mga anak, ang mga kabataan, kay para nga musunod usab sila, para mahimo po silang influensya sa isip ka bata. Amen ba? So mo ni ang role, ay role sa mga bata. Titus chapter 2, verse 3 to 5. Kinahanglan di ay mga ginikanan, role model ta sa atong mga anak. Titus chapter 2, 3 to 5. Role model. Kung gisulti sa Titus chapter 2, 3 to 5. Ako na siyang gituyo nga wala gi-flash diha. Kay ngano, magsalig naman mo, di na mo obre, mag-utin kay sa inyong Biblia. Kaya na naman diha. Na? Muna nga, at least ako, mubasa diri na apon mo diha, inyo lang i-confirma kung insakto ba akong gibasa. Alright? So, dito, Kapitulo 2, versikulo 3, hangtod sa versikulo 5. Sa gisulti, versikulo 3. Tudloi sa balaang pagkinabuhi ang mga hamtong nga babayi. Kinahanglan dili sila manlibak. Dili manlibak o maghubog-hubog. Kung sa ito gisulti ni Sis Pindolin last time, nga mas maayo dahil yung mga bayi dinhi kay dili palahubog dito sa amo, palahubog kayo. Di ba? Naamo dahil mga babayeng palahubog. Katong mga babae nga worldly ang ilang kinabuhi. Katong ilahang kahibalo may tungod kang Kristo. Kay para kanila mo inom o kira. Ako dito ko musupak anang muinom. Muinom ra, pwedeng muinom og tubig. Drink moderately. Hindi kayo drink moderatso. Right? So, mo na mga igsoon. So, dili maghubog-hubog, dili manlibak. Kinahanglan nga ang maayong kinahanglan ang maayo maoy ilang itudlo. Ang maayo maoy ilang itudlo. Aron sa pagbansay sa batanong mga babae sa paghigugma sa ilang mga bana o kabataan. May uban ipang-abandon. May uban iadtos laing nasod. Unya pagbalik. Lahi naman pwede dala. Nadungagan naman hinoon. So nasumpak na sa gitudlo dinhi sa balaang kasulatan. Kinahanglan nga ang batanong mga babae sa paghigugma sa ilang mga bana o kabataan. Patudloi usab nila ang mga batanong babae sa pagpugong sa ilang kaugalingon.